Gilaraw sa Davao City Tourism Office nga dako ang malugi sa turismo sa dakbayan sa Dabaw karong gikansela ang Kadayawan Festival. Atong sayron ang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Yes, Real, dili muubos sa 6 billion pesos ang gilaraw nga malugi sa tourism sector sa Davao City sa pagkansela sa Kadayawan Festival tungod sa COVID-19. Sa dato sa City Tourism Operations Office, kalabot sa estimated tourist receipts sa Davao ni atong August 2019. Anaa sa 1.92 billion pesos ang na-generate ug 4.23 billion pesos ang estimated economic benefits. Karong Agosto, dayag nga zero ang negosyo sa turismo tungod sa pandemya sa COVID-19. Wala pay labot ang kwintada kung sumahon pa sukad summer kanus-ada kupud unta ang posibleng income. Ang bulan sa Agosto, ang usa sa pinakadaghang turista unta ang nga nagaabot sa Davao City subay sa pagsaulog sa Kadayawan Festival. Hotels, yung ating tour operators, travel agencies natin, and then kasama na yung mga resorts, mga destinations, and of course yung mga facilities din natin, mga MICE facilities natin. Kining usa ka water park resort sa Dumoy, Davao City, sagad ginadagsa sa masa dili lamang sa mga taga Davao kung dili hasta sa masilingang syudad sa Mindanao. Sumala pa ngini atong summer pa lang, dili moubos sa 2 milyones pesos ang nahanaw nila nga income. Kay wala na gyud mi funds, no, wala na gyud mi savings. So before mag-open, syempre you have to retouch, no, you have to check all the appliances, mga air conditioning, mga piping system namo. Maglisod mi, but to a certain extent, kamaning kamot po mi magsuon, nga amuag yung gastuhan, no, nga para maka-open lang. Sukad sarado ang mong resort. Pipilas mga regular employee, gipapuyuuna nila sa ilang compound ug nag-rotational duty sa minimal nga allowance. Busa, ang usa sa mga empleyado nga si Andrean Tuburan, niantos na lang una sang nitwala siya kabalhinan nga trabaho sa karon. Napait yun man, kaya napagon may utang sa gawas. Wala yun, may pangbayad siya, kaya man may tarong trabaho. Ay, nakahuna-una gun, ma'am. Mga manggapon, wala pa may trabaho dito. Mamahimo man nga makaabri ang resort ubos sa MGCQ. Apan sigon sa tag-iya, lugion gihapon sila. Dili na mo ma-afford, no, nga let's say even up to 50% na among i-accommodate, no, just to operate. Pildi man gyud gyapon mi, mutapal gyud gyapon mi sa among computation. Abri man ang posibilidad nga ibaligya na lang ang propiedad. Apan tungod sa pandemya, gituho ang wala usay buyer. Real, malaumon man hinuon ang tourism sector no nga maka-recover sila dala usab sa paglaom nga mahatagan og kahumanan kini pandemya sa COVID-19. Real. Okay, salamat Sheila Vergara Rubio.